Ka-journey, real talk ta ha. Nakagraduate tatanan, pero kinsa man gyud ang nagtudlo nato unsaon paghandle sa kwarta. Daghan kay nato ni paso sa eskwelahan. Dakog grado, daghan diploma, pero pag abot sa tinuod nga kinabuhi, kanang unsaon pag-budget, unsaon pag-save, unsaon pag-invest, unsaon paglikay sa utang og scam, wala ta kahibalo. Dili tungod kay bugo ta, dili tungod kay tapulan ta, tungod kay wala man gyud nagtudlo sa ato. Sa eskwelahan, gitrain ta nga mahimong empleyado. Work hard, save money, pay bills. Walay sayo pa na ha. Pero wala ta tudloe unsaon pagpalambo sa kwarta. Mao nang daghan nato ron, short term maghuna-huna. Dali ra mailad sa quick money. Dali masod sa utang ug usahay matem pasasayo. Ug mao na ang sakit nga parte ka journey. Dili ni problema sa pagka-talented, problema ni sa mindset o education. Sa ubang nasod, bata pa lang kabalo na mo budget, kabalo na unsaon pag-save, kabalo na unsaon pag-invest. Wala akong nagreklamo ha, naghunahuna lang ko. Unsa kaha kung nainitudlo sa ato sa sayo pa. Mas ma-minimize ang utang, mas gamay ang scam, ug mas gamay ang corruption siguro. Ka-journey, paminawa ni, ang kwarta dili dautan. Ang kulang og kahibalo mao ang delikado. Og ang pag-andam sa kaugmaon dili kalapasan sa Ginoo. Responsibilidad na. Kay pohon, naa kay pamilya nga mosalig nimo, naa kay tawo imong panalipdan. Og ang Ginoo dili gusto nga manginahanglan ta forever sa iya. Gusto siya nga mahimong maayong tigdumala. Ka-journey, pangutan-nay mong kaugalingon. Unsay usa ka butang about money nga gusto nimo unta natun-an sa una? Degree ba? O kahibalo unsaon pagpadako sa kwarta? Comment down below. Gusto ko makadungog sa imong unahuna. I-share ni kung nakay kaila nga kinahanglan makadungog ani karon. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man di ay. Huwag kayo kalimot. Sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. See you. Ka-journey.